Tulunghaan sa Zamboanga City ang magduha na kabulan nga wala makapahigayon og face-to-face classes. Kinihuman nga ang ilang classrooms nga gihimong temporary shelters padayong gipuy-an sa mga nasunugan nga bakwit. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Baghuay lang gikuha ni Annabel Francisco ang module sa iyang anak nga grade 5 student sa Don Gregorio Evangelista Memorial School sa Barangay Santa Catalina, Zamboanga City. Magduha ka bulan na kuno nga ingon ani ang setup kung asa nabalaka na siya sa kalidad sa matun-an sa iyang anak. Epekto kini sa kondisyon sa maong tungaan nga gigamit isip evacuation center sa mga nasunugan sa barangay Kasanyangan niadtong Pebrero 20. Dormento tamen sir kay lisod ang mga bata sa eskwela. Nakasa tan follow up kami ala reading, manda ko nila as dila module. Gawas nga gipanggamit na sa mga bakwit ang hallway sa pipila ka mga classroom building, problema sa bang sanitasyon. Kapin 4,500 ka mga estudyante ug kapin 200 ka mga magtutudlo ang wala una nag face-to-face nga klase. Actually sir, malaking sakripisyo talaga eh. Kasi may isang buwan na naka-modular lang kami. At alam nyo yung effectivity ng paggamit ng modular at saka yung face-to-face, napakalayo. Malayo talaga. Ang face-to-face kailangan namin kasi may direct supervision, may direct instruction yung teacher. Hanggat maaga, ma-relocate na talaga yung mga tao para malinisan na namin yung buong campus at makabalik na kami sa face-to-face. Matud sa mga bakwit, dili pa kuno sila mamalhin kay wala pa kuno sila balay nga kabalhinan. Makawawa kami dito. Tapos, malapit na riraya, paalisun na kami dito. Saan kami magpunta yun? Walang bahay namin. Ang maong problema, gipangitaan na og paagi sa Zamboanga City LGU. Plano nila nga makabalhin ang mga bakwit sa pinakadaling higayon. Matud sa City Social Welfare and Development Office, gikan sa 409 magbanay nga namakwit, anaa na lang kuno sa 130 magbanay ang nahibilin. Makadawat kini og house rental pass nga mobalor og 5,000 pesos. Nakatakda sab sila mobalik og puyo sa lugar na sunugan. We are also on the process of providing the financial assistance to them. Hopefully, after the Ramadan, all of them will be already transferred. At the moment, we are also processing the house rental. We have submitted that to the SWD. When they will be out from Don James, they will be transferred to a private house, which the house rental funds will be used to pay for 1 month. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.